everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Ayaw din pagsakay sa ilang litag. Tuangay. Dalir kay kung makabasa sa ilang mga lihok o sinultihanil. Dalir kayong masabtan ang ilang mga diskarte. Sa to pa rin, napagidad sila ipagduda na to. O basin. Daan na ba yan na silang naglikay na to? Puangay. Wadyo ko magdahom da. Abi na ko tinud-an na igod sila naluoy ni mo. Labi na gina si Glinda. Huwag ko salig itong payana. Napasensya na yung kay ka rin ha. Ibog na pa kay ko itong bayana na. Lamion mo sa kugay ito siya. Magkatintal kayo. Sabar eh. Mga mag-amping yung kanil. Kadelikado kung mulabaw sa itong hunahuna. Ang kaibog. Ug di na ta makahuna-huna sa husto na itong buhaton. Usa may imong namatikdan sa ilang mga lihok gaw. Ilabi na ni Renato. Dili pa ko kahatag sa akong katapusang hukom gaw. Samtang wa patay nakita nga ebidensya. Lisod sad kaayo nga hukman nato sila pinaagi ra sa itong mga katahap gaw uy. Hinuon, may punto sab kalit. Pero abi ko nimo, hili kay kumubasa sa lihok sa tao. Naniid man sa kus ilang mga lihok gaw. Kaso lang, lisod lang gid kaayo nga muhukom ta dayon. Pero abi nimo gaw, mahimo man og masayop ko sa akong opinyon. Sa pagtuo lang ni nako ha. Murag parehas mi ni Pipito og pagsabot. Nagtuo ko nga nagdrama lang gini sila. Ngano nakaingon man ka anak gaw? Nakabantay ka gaw, si Junel mismo. Miingon nga, sa sunod simana na dayon kuno ta mga ligo sa beach. Kung tinuod pa nga naay samad si Renato, ang iyang ito bagon ta nga, unya na kun mo ayo na si Renato. Bitaw sad no? Oh, Pero nahibaw ba ya sad tanga dako kayo na gusto si Junel nimo gaw? Maong wa na to siya makahuna-huna kay gusto na kaayong makikuyog nato. aw hinuon. Pero para nako gaw, lahi gyud. Lahi kayo ang energy sud sa ilang private room. Ha? Unsa gyud energy gaw ba? Kuan good. Kana bang ang akong na-feel sa ilang palibot. Murag dunay daghang nagpuyo nga daotang espiritu, mga bad spirits. Buing gyud ka gaw uy. Pero gaw, Ah, wa kay plano nga atong duaon sa tasyo? ha? Si Tasyo ba? Ato sa itong duaon, uy. Atong istoryahon kung unsa gyud tinuod ining tanan. Dili lang una siguro gaw uy. Say di good. Muduaw ta, uy. Nagsabot ba ta ha? Nga, wao na tayok Manila. Maayong masab nang makapaminaw ta sa side ni Tasyo. Moingon na siguro unya ko nimo gaw. Kanus amang gyud. Basta. Moingon na lagi ko nimo kun kanus Kumusta? Ha? Di Kumusta mayo naman nga ka kong Denisio? kahintang din, Hepets. Nakadungog kog balita nga ibalhin ko no kog munting lupa. Usa! Ay, Ki! Si Aki. Ibalhin ka! Oh, mo na ilang gingon ako. Uy! Kalayo na gud nimo siyo. Para away. O, unsa na malang kapag duaw na ko, ana? Nagkulbita ko na minaw, Pets. Lisod yung kaayo ng nadangatan nato karon uy. O, dyan may balita ni attorney. Ha? Katong abogado nga magpapriso. Kumapindis kaso. Wa pa man mapriso bugado. O, dyan naman na. Upat na kaadlaw nga wa na siya makaduaw na ko din eh. Ug wa na siya ko'y balita kung unsay lakaw ining kasuha. Paskang! Nga na siya baskang. Paita, bitaw, paita. Uy. Sa magani ni Pets, kung makakita ko higayon, tingali, muiskapo ko din eh. Ha? Escape from Alcatraz! Sige. Eskapo ka. Ha? Eskapo Ako'y ka. mga kauban din eh, nga nagplanong muiskapo. Tingali mo uban ko nila. Uy, kakuyaw ko na ng imong hindi ka nahuna-hunaan ninyo. Very kuyaw. Kuya Wise. Kinahanglan yun nga ako ng buhaton, Pits. Kaya kung mabalhin ko din eh. Kuli na kay ko nga makabalik pa. Ining dapita.
Naguol kay ko, Pits. Ilabi na sa kahimtang ni Lolo Goryo. Naibaw ko nga doon naging daotang plano si Renato. Nagkasabot ko ni Mosyo. Pero kung iskapo ka, masinumusamot ka na ko ang imong kaso nga sa gubangon. Bahala na, Pits. Maningkamot ko nga masulbad ko ning kasuha. Wa ko'y mahimo kung magpabilin ko din sa sod. Ay, lagam-lang siyo. Naaman ko. Bisa kung siya pa'y may tabo. Andam kong tabang ni mo. Pero ang iyo lang ako ni mo. Una ni mo buhato ng imong desisyon ba? Una-una og libuan kay higayon, ha? Ay, pagdali-dali si mong hukom. Ikaw ang unang mahibaw, Pits. Kana. Kung unsay katapusan akong desisyon. Kana. Kumusta ang imong pamati? Okay na kayo ko, Lo. Ay, mato sa doktor, kinahanglan gid ko nga sakto ang akong pahuway. Hangtod nga ma-fully recover ko. Lipay kay ko ang balita. At least, niya na ka din his mansion o makahanggap kag preskong hangin. Mabitaw gingon ako sa Dr. Lo nga anil ko din kay di ko ganahan magstay sa ospital. Pero yun na, sa may plano ni mo karon ining kasuha. Siyempre, Lo. Ako gini tinudon sa stasyo. Di mahimo nga ato siyang luwag-luwagan. Wa ka ba'y plano nga imo na siyang istoryahon? Storyahon sa unsa, Lo? Nga basin og mahusay pa ninyo yung problema, ha? Imposible nga mahitabo pa na, Lo. Sa gibuhat niya na ako. Ako pa'y makikhusay niya. Bisag hapit ako niya patya. Siya, rusam ni Mulo. Ang tao sa Montasyo, dili ang pa sa iluon o gani, ang isang bitayon o patyon. Kumusta naman si Tasyo Pitts? Mo lagi. Nga dirit ka malipat. Nag-all kito siya kay ibalhin lagi kuno sila sa munting lupa. Nga nang ibalin man siya, Pitts? Adto yun siya mahingyuta, munting lupa. Si tama nga. Wala lagi kuno siya mahibaw. Igo naman kuno siya giingnan nga. Usa siya sa nalista nga ibalhin og layo. Mao ba? Ay, naluoy kay ko ni Tasyo. Ako mismo, Glenn, nasayod ko tinuod nga si Tasyo agi sa gibinuangan gid siya ni Renato. Dito mi atong usang adlaw sa ospital. Amo siyang gibisita. Og abi nimo, Pitts, mura ba gusto ka? Ha? It's Elke. Sa malaga? Ito ba? Ito ba? Gusto lagi ko. Gusto lagi ko. Nagdrama na ni sila si Renato. Ang iyong mga kauban. Gisit up sila. Gisit up gisit up nila si Tasyo. Bantay ka na? Bantay ka? Mo gani kay magani o hindi ko maangin. Kasi naangin pa ko yung nagkasuha priso tapod ko. Pero kag hubog, Pitts. Gani. No? Tuyok-tuyok pa ka, no? Gani. Pitts, paminaw. Minaw ko. Pagbantay yun ka. Kay basin og kalit kang idamay nila. Ha? Oo. PJ! PJ. Dili parental guidance. Pero Glenn, huwag ka ba'y nabantayan sa lihok ni Renato? Ha? Sa inyong pagbisita dito? Nabagyod siya sa mad? Na, maulagi na. Wa ko makasiguro, Pitts. Kung wa bagyod siya samad. Kay nagsinina magud siya. Pero sa akong duda, murag wa gyud siya samad. Nakigpustakanay ko. Huwag yun siya sa mad, Glenn. Nagbinuang ragyod na si Renato. Ay lang kabalaka, Pitts. Daan pa ko muna yung misulti na ko. Ay gyud kabalaka. Ha? Ayaw gyud. Gani. Kay busaw sa og pamakak nila. Mulutar man gyud gyapon ng kamatuoran, Pitts. Unya, si Lolita, Glenn. Ha? Iyo ba siyang gisultihas tanan? Ay, uy. Naibaw na to Daan sa pa ko, nahibaw dyan ka. Oo, lagi. Pero, di lang ko sure. Ha? Di ko sure. Ano man? Kung mituo ba siya sa akong gisulti. Pero, nasayod ko nga, nagbalansi sad si Agawlita ining hitabua. Sa kibuhat nila ni Tasyo, Glenn. Matuod yun ko. Ngadto nagigaba ni Renato sa gibuhat nila ni Tasyo. Aw, mutuo masag ko, anak, Pits. Kung tinuod ng tanan ninyong gisulti, sure yun ko nga naagay gaba nga mo abot. Gingnan ka ni lolo ni mo ana rin? Oh. Mga naglakot kong naminaw.
Gusto niya nga istoryahon ko nung nagustasyo aron nga makahusay mi. Di ba nasuko naman to si ni Tasyo? Well, giklarong tigwa nga lagi. Mila pa gyud siya rin nga apo ni Tasyo. Ni parehas lang silang duha. Aw noon. Parehas nga silang duha ba? Maihap na lang ilang mga adlaw ni kalibutan na. Kinalan tinud-o na gyud nato rin. Di na ni nato luwag-luwagan. Kita kayo ni? Siyam na rin. Vitamins para sa tiguang. Uy, imo siyang hatagan ng vitamins? Musamot na hinuuglagsik. Lahi ni nga vitamins, Junil. Vitamins ni. Nga, makapaluya. Dili pampalagsik. Oh, wow ba day? Ay, gusto nakasabot na ko. Kining tablita sa matunaw ron ni nga daw tubig. Pero inom ni ini ni Guryo, hinahinay ni mukut-kut og muguba sa iyang kalawasan. Hangtod nga matudas gid siya. Oh, very good. Mo na hinindot rin. Kutob nga mahurot ng tablitasa. Hinlo ug limpyo kaayo unya ang iyang pagpanamilit sa kalibutan. Walay nindot kayo rin. Kanasama rin mo na sugdan. Sa labing madaling panahon, Janelle. Yun na. Mag-ilis na ako, Nel. Kaya doon na tayo lakton. Asa man ta rin. Siryahon ako ang atong abogado para nga hingusganin nato og maayo ang kaso batok ni Tasyo. Sige rin. Kay mag-iilisan ko. Oh, Hi, Renato! uy, Toribia, ano ko pidritso magpangablis ko kwarto? Ay, sorry, Renato, ha? Nakakita man hinoon ko sa imong macho nga lawas. Pero, Hawa. Hawa din kay mag-ilis pa ko. oy, sorry kaayo, ha? Sige, ari-ari una ko. Ay, nakakita siya rin sa mong lawas nga wak kay mga samad. Ang ginistoribya na. Nagkabusar gina tigwa nga. May kalit yung din eh. Ako sa aton rin. Ako sa istoryahan. Kalma lang. Ayaw pagkumpiyansa ni Toribia. Ako rin bahala niya rin. Ako siyang ariyon. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.